Karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sigilanon. Ako, mao ikaw. Without you, there's Iliya ang imong isulti kang Chloe. Ha? Naibaw ko sa rason. Kung nganong iya kang gipatrabaho sa iyong opisina. Unsa, sir? Iya kang gihimong spy sa akong mga lihok sa manta. Dili ba? Ha? Oh, Si Miss Chloe ron? may nahitabo ni Chloe. Chloe? Unsa naman sa karon ang nahitabo ni Miss Chloe? Chloe? Nawasa man ka na sa sod? Ako'y. Day. Para. Day, ayaw na pagsudha at tingali papagan ka. Gusto na! Mano sa mga sinahitabo ni mo? Nganong naghagis mo ka? Oh, unsa naman siya problema ni mo? Chloe, gano'n naman sab? Love, sulti ko. Unsa naman sa'yo nakapatrigger sa imong kasuko, ha? Nga nagikuha ni mong modelo sa Trixie, Jericho! Oh, ha? Huwag nga nung naibaw ka nga na-hire si Trixie sa kumpanya. Di na kinahanglang maibaw ka! Karon, klaro na kayo ang rason. Kung anong gipasod mo sa opisina sa Samantha. Dili na tungod sa imong trabaho, kung dili tungod na ako, di ba? Gusto ka nga dunay maniid na ako sa tanan ako mga lihok. Tubag ka lang ang akong pangutana. Nga nung na-hire si Trixie! Si Ethel ang in charge sa pagpang-hire og mga modelo, Chloe. Ug wa ko'y kalibutan nga usa si Trixie sa iyang nadawat. Naibaw kita nilikugan ni Trixie! Kauban mo siyang modelo sa una. Ganong di magkaganahan niya? Basta! Di ko ganahan ng bayana! Busa, ayaw na siya hatagig project. Nakasabot ka! May project na siya. Ug magsugod na ang shooting sa sunod adlaw. Chloe, kung unsa may panagbikil ninyong duha ni Trixie, wa ko'y labot, okay? Oh, please. Ayaw pagpanghagis kung masuko ka. Ayaw pagpanglabay sa mga butang. Kay... Kay imo ni? Oh. O ba buot ni mong ipasabot? Ha? Kay imo ni? Pinangga niya ni Mama ang mga butang din isbay. Usa kinalang ampingan sab na nimo. Please lang. Buwang niyo lang ko niyo. Ayaw ni Kusbang pagpanglabay ni mga butang kung sa puto ka. Please lang, Chloe. Sorry, love. Sorry, nandalan ko sa akong pangigi. Sorry. Labo kay angan pangigihan ang Trixie. Tungod kinibaw ka gyud nga ikaw lang ang babae nga gusto na ko ikauban. Ha? Nang Inday, unsa may nahitabo ni Miss Chloe? Day. Ambot. Ha? Ako kasabot. Natarong naman unta to iyang utok. Pero ngano kalit man sa ding nagprak-prak. Kinahanglang masusi ko ni. Ay laki o nagsunit to. Anhi lang sa tali niya. Bahala na to si Don Jericho dito matiman anak niya. Oy. Total, nahunong naman niya pagpanghagis. Kiyawan na magikuan na Miss Chloe karon. Ay, day Samantha. Doon na ginakain ko nga nung nanghagis na siya ng... Nasugda na gyud tingali na siya, day. Uy, sa'yo sugdan. Padung na gyud tingali na siya pagkabuang Miss Chloe. Ay, mauna. Sus, pastilan. Napay mataan na liraw. Ay, pastilan. Kaanao na lagi na. Ang yung utok, magkaanao na gyud yun yung utok. Nang Inday, inom intong diyan nung uy. Ayaw pagkit sa surgery ko ana imong aksyon pa. Ay, di bitaw. Turiring. Magtaliling na magamay
ba? Ay, sus, ikaw ba? Ay, kung kabalaka ko, relax lang. Nagsalig man ko kay kita ramang doa din eh. Uy, bagagnaw! Kaka nga bayot na din ka? Ikaw ba? Usa man ka diyan, nang kang baduya ka? Nangliig ka? Tao ko, di ko Hala, si Miss Chloe. Uy, kuya, good cellphone na din inyong gamit karon pag tinawganan. Hilom na nga. Hello? Hello, Miss? Oh, Miss, gusto na ko. Sige, bye. Basta balita. Asulo na to. Kay palimpyo na niya ang sala. O siya? Aw, human na din gupat. Hoy, baday! Ay tago-tago, hupo-hupo di ay! Atak nas trabahon! Pagdag silhay og daspan! Miss? Miss, ni ano, mi? Limpyo hininog maayo ang sahog ha. Basig na ay matulog. Hoy, baday! Ay, sipatanga nito! Kamati ka! Kanalang, tilaog ko nyo nato ang tanang buwak kay Nat. Maging itaan niya ron. Ay, di ko buwag eh. Gamitin na lang na og vacuum cleaner ng Inday. Baday! Ay, sipwat. Kamati ka! Pagkunin na pag-cleaner pa doy! Dalan ako sa kusina sa manay. Kinahanglan maandam ng panihapon. Baday! Naon sa man ka? Mara magkanihag na ba to? Nabungol ka? Ay, uwa man, Miss Chloe. Sige, ihatod ka sa kusina. Nang Inday? Si Badoy na lang diha. At man na ang panihapon. Baday! Ikaw na lang bitaw din ni Joy? Oh, lagi! Oh, laki! Yes! Mga timan ko pa ni hapon! Sige, kaya no bayo lang ha. Asa man? Gusto pa kagsabaw? No, thank you. Okay na ko lang. Mayo. Samantha, butang iyon ni og tubig ang ref sa kwarto ha. Yes, Miss. Kumusta ang imong unang adlaw sa opisina, Sam? Okay raman, Miss. Pero, laay lang gamay dito. O kaya ang tanan akong butang sa opisina, Samantha. Aron mahibaw ka sa akong trabaho. Yes, Miss. Kung dili pa lang unta ko inutil. Law, gusto na. Ay na pag... Ay naiskuti ang pinag-hintang eh. Ni atas kanan na. Okay. Okay lang. Samantha, gusto ko magpahangin sa layo. Humanatog ka ko. Okay, Miss. Nindot kayong pagkahilo na sa garden din sa loyo mo, Samantha. Oh, bitaw, Miss. Tuod. Nagkakita ka na ba sa personal sa mga bagong modelo nga gidawat ni Ethel? Uwa pa, Miss. Pero, mag-meeting pa man ko nun sa sunod adlaw. Bantay ka ng ginanag Trixie, Samantha. Wa ko'y salig sa batasan ang bayanan. Unsa man di anak siya, Miss? Ay, sorry. Sorry nga mangutan ko. Pero, nganong pabantayan man mo siya? Tungod kay igat-igaton ka ng bayhana. Unsa? Uwa ko'y salig anak niya nga magpaduol kang cherry ko. Pero, Unsay pero? wa man.
Hello? Rudy? Oo, man. May tuyo ka? Unsa? Unsa? Si Samantha lang ang mahimong mubantay niya kanunay. Kinahanglang mahibaw gid ko sa tanang lihok ni Jericho, Samantha. Oh, Miss Chloe. Okay. Happy na ko. Maayo noon, Miss Chloe. Ayaw nang ipada sa problema. Malipay lang ko kung sundon mo ang tanan akong isugot ni mo, Samantha. Tuod, may ipahimangno di ay ko nimo. Unsa man na, Miss Chloe? Ikaw, ayaw yung kaibog ni Jericho, ha? Miss Chloe. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ako, mao, ikaw. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni OG Kumpok Rakasa. Dalit sa RMN Drama. Back to me, but did it